Nanguna ang mga pulis sa Buhangin Police Station 5 sa pagpanghinlo sa ubang lugar sa ilang AOR. Kini ang ilang paagi sa pagsaulog sa ika-30th Police Community Relations Month. Kauban sa mga pulis ang nanghinlo ang Advocacy Support Group CAPS, Guardians, Anti-Crime ug Matatag Task Force Multiplier. Gipangsilhig ang mga basura sama sa plastic, cellophane ug gipangsulod sa sako ug declogging sa mga kanal. Human sa clean-up drive, nakahigayon ang Women and Children Protection Desk sa pag-lecture sa mga partisipante ug pahibalo ang mga balaod sa paghatag og proteksyon sa mga kababayen-an ug kabataan. Nakahigayon sab ang mga pulis sa pagpresenta sa mga best practices nga gipatuman sa PCR sa Buhangin Police Station nga gitawag og Oplan Night Shield nga nagpalig-on sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa komunidad ug pakighimamat sa mga tawo nga maoy unang mando ni PRO 11 Director Police Brigadier General Joseph Arguilles. Peng Alinio, Newsline Philippines. Stay safe.